Ang kalibutan, mga igsoon, giharian sa yawa. Mutuo mo, dili. Kinsa maroy hari sa inyong balay, ang Ginoo o ang yawa? Sige, Ginoo. Unsa may timailhan nga ang yawa naghari sa atong kinabuhi kung maliwat na taniya. Ang yawa bakakon. Gitawag na siyag Principis Bakak or Prince of Lies. Kinsa man ninyo dinhi ang di gyud mamakak tasang kamot. Mga yawanon lagi gyud mo. Nya ingon mo ang naghari sa inyong balay Ginoo. Ang Ginoo kamatuoran. Natod pa ni Kristo, I am the truth. O kinsa tong giharian sa Ginoo, di gyud mahadlok, mutugan, muangkon sa kamatuoran. Mao na siya. Nya si Kristo nagsulti siya alaot kamong mga magtutudlo os balaod og mga Pariseo. Ngano man kay kini manggong pagpakaaron ingnon kining pakita ba sa bakak makahatag ni miserable nga kinabuhi, miserable life. Kana bang magantos ta? Mao bitaw ang kalibutan karon, nagantos, krisis, gubat, apil na ning mga linog, mga baha, bagyo. Gasunod ang bagyo ay siguring wa pa mo gawas, nagasunod na sad kuno si Hana. Nag-uyab ba ka na silang duha, si Guring o si Hana. Kana bang gasunod-sunod niya, bago pa sa tus-igay. Niya, napay linog. Duha na kalinog ang niigo sa Tulo ba to, sa Mindanao. Anhin na napadong sa Visayas. Niya, gubat pa. Sige pang saka ang mga paliton, ang mga presyo. Siging dinautay ang mga politicians, way hunong dinautay, wa kahimo sa ilang mga tulumanon sa pag-alagad sa mga tao, dinautay to the max. Ambot karon ni mga barangay officials nga mga apply sa kunuhay og alagad sa barangay, di basagan ni mga buangon, di basagan ni mga tigpakaron ingnon, no? Pila ka buok nanagan ron sa posisyon sa barangay nga mga matinud-anon. Tanawa ninyo, mao na butari kana mga tigpakaron ingnon ay nagbutari mga yawanon. Di ba? Lingiyay mong tupad na yawanon ka. Pasabot bakakon ka, tigpakaron ingnon ka. Naghatag lang kag kadaot sa kinabuhi. Tanawa ragod, akitang tanan nakasuway mangitag kabuang. Ako buangon man sad ko, hangtod karon buangon gyapon. Pagbuhat og sala, unsay mahitabo nimo? Kana ini buhat nimo og sala ba? Kasuko ba, pamakak ba, pangilad? Sige, unsay bation nimo? Malipay ka o dili? Wa, way kalipay. Malinawon ka dili? Wa sad. Unya, unsa man na? Miserable life. Pero suwayo, tugag tinuod, pangumpisal, pakiguli sa imong kaaway, pasayloan ang nakasa nimo, pagkahawan sa imong ngani. Pagkanindot ipahiyom adtong tao nga kaniadto sigihan nimo kusmod. Hindi pahiyom nimo gaan kay imong bation. Kanang utang nimo wa gid nimo bayari, sige lang kag saad-saad. Nya og moangkon jud kas tinuod nga wa kay ikabayad, nya tamparuson din kas nagpautang nimo, nya moangkon rasad kang angay kang tamparuson, pagka malipayon nimong mulakaw nga lagom imong naong. Ano man kay nagpuyo kas kamatuoran. The truth will set us free. Matod pa ni Kristo. Sige, lingi ag-usab na imong tupad. Nasugod karon manug-an atas tinuod ha. Tugas tinuod. Mao bitaw kada adlaw ako gyuning i-report ang halin sa slat
Kay haron san mo kaibaw sa kamatuoran. Gusto mo makahibaw. Ang atong Holy Pads para sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9, nahalina na ta og 7,246 ka slots. Pakpak. Kamindot ana nya sa atong 10 slot challenge sa Holy Pads hangtod ning September 5 na anana sa tay na dawat nga 307 ka 10 slot challenge. Di ba? Pakpak yapon. Nya sa ato sa dinhing special slot para sa atong 10th foundation anniversary, ang atong healing, strength, and spiritual growth is HSSG nga slot na nasa tayhalin nga 859 ka slots. Pakpak yapon. Tanawa, unsa may relasyon aning pagpalit og slot, nagpuyo tas kamatuoran. Kay unsa may kamatuoran nga ang atong kinabuhi isip mga Kristohanon mao ang kinabuhi sa pagpaambitay. Matod pa ni San Pablo diri sa unang pagbasa, nasayod kamo giunsa namo pagpuyo sa dihang kami uban pa kaninyo. Nga wa gyud mi maghasol ninyo, naningkamot mi nga makalipay ninyo. Munang naghago mi adlaw o gabi. Pasabot ang kinaiya gid is tinuod nga nagsunod sa Ginoo mga igsoon, kana bang maghatag og kalipay sa atong isig katao. Nya kanang mga tigpakaaron ingnon, naghatag na sila, naningkamot na sila nga maghatag kunuhay kalipay sa ilang kaugalingon. Bahala nag-ako mong ilaron, bahala nag-ako mong i-manipulate, bahala nag-ako mong kanaganing bakakan, basta malipay lang ko, makabot lang nina kung akong gusto. Mao na yung mga tigpakaron ingnon. Sige, sunod nga lingi sa imong tupad, kay murarabagaduka na ing na andam bakang mulipay nako, ing na kono, ing na andam bakang mulipay nako. Pila ka buok bana dinhi nga ni aron present nga ang inyo ra gyung tumong mao ang paglipay sa inyong asawa ta sa kamot. Wa gyud, wa gyud ni isas kamot. Unsang day inyong tumong dihay, lipayon inyong kaugalingon, ginamit ang inyong asawa, mga buangon mo. Be, kinsa mo sa dinhing asawaha be nga kanunay gyud naningkamot nga lipayon ninyo inyong bana, maura gyud na inyong paningkamot. Sige, ready, go. Ay, wag yapon. Mga yaw-yawan kestanan, gamay lang bikil, yaw-yaw dayon. Ngano magyaw-yaw man ang asawa nga tus bana or bana nga ris asawa, tungod kay dili siya gustong magmulipay, kung dili gusto sad siyang malipay. Mao nay kuyaw kayo. Kinsa ninyo dinhi ang naningkamot nga lipayon gid ninyo ang inyong paris prista sa kamot. Tanawa. Klaro kayo. Wa na man kayo mo mamalit og slot, mo rin kalipay. Be, kamo, sa may inyong tanaw sa akong pagdaan ninyo din, gilipay tamo o gitagaan tamo kagool. Niya, kamo, sa inyong ihatag na ko, kalipay o kagool? Kagulway. Unsay kagulpay? Kagool o kalipay? Dili, maglipayay ta. Pero, ang nindot gidi ay matod pa ni San Pablo, aron makalipay tas atong isig katao, matod pa niya dire, gidasig ko kamo o gilipay namo o gitambagan kanunay sa pagkinabuhi nga makalipay sa Dios. Ang una ay gid natong hunahunaon nga makalipay ta sa Dios. Kay ang kalipay sa Dios mauman ang atong paghigugmaay. Nya sa atong paghigugmaay, gilipay pud nato ang atong isig katao. Kay kanamang kung nahigugma,
iya ginang lipayon ang iyang gihigugma. Tanawa o katong gihigugma pa kas imong bana, katong panguyaban pa ka ba? Unsa man, agbayan ka o dili? Agbayan. Karon giagbayan pa ka. Oy, gibiya-biyaan na lang. Sa una iniglakaw, agbay gina ana, or at least kupots kamot. Ana. Nya hinay pa kay mulakaw, maglangay-langay pag maayo. Di ba? Karon minyo na naglumba lumba. Din kay magduol. Sa una ikaw sad nga asawa or uyab pa mo, ana higugma sa kay kas imong uyab. Inigkaon ninyo, ika pa'y tikuhag tisyo, ihatag sa imong ganing kuan, imong uyab. Karon, so, di na magani mo sukad o pagkaon. Moingon pambana day, sukari ko day, sa makapungkol ka diha, di ka kasukad. Saan ka mo pungkol? Practice biya kapag ka-disable, buanga ka. Wa mo'y ayo Mao na, importante kaayo di ay nga lipayo na to ang Ginoo. Mao na sila si San Pablo, naglipay sila sa Ginoo. Bahala naganto sila. Basta nagtuman sa kabubutos Ginoo, mao na'y makalipay. Mao na dinhi sa atong parokya, ako sa ubos na kong kakahuyangan sa kinabuhi, wa gyud ko'y laing pangandoy nga malipay ang Ginoo sa akong pagdumala nining maong parokya, samtang ni apa ko dinhi. Nya kay usaman sa timaan nga malipay ang Ginoo basta mapahiluna ang atong mga facilities nga gikinahanglan sa atong pastoral care dinhi sa parokya, sama ng kumbinto nga dako-dako sa tagyuta nga magamit, uban pang mga facilities para sa mga organizations. Mao nang naningkamot ta dinhi sa atong fundraising nga activities. Nya labi na gyud aning activities karon nga gitawag nato National Retreat for Priests. Kanindot anang activity ha. Lipay kay Ginoo na mag-retreat ming mga pari. Nya mga 3,000 ka pari ang mag-retreat. Nya kay kita may host ang Archdiocese, giasa nato gisandig ang mga expenses, dili kay nato pabugatan ang mga pari. Gamay lang ang among ihatag nga registration fee. The rest of the expenses kay mga 18 million man ang atong ma-spend ani sa among budget, mga 8 million ra ang makaya sa registration fee. So naay 10 million na kuwang. Ato nila ng suplayan. Kita nga mga nakapahimos sa serbisyos mga pari, sa inyong mga parish priest, pamalit mo holy pads, holiness, peace, and divine salvation. Mao na kini bunga nis atong paghigugmaay, makalipay nis Ginoo. Tanawa unyag mahuman na ning retreat, di ba hasta kamong tanan nga nipalit, mablessed gyud mo. Nya kamong wa mo palit, palingog-lingog lang diha, sorry, you have a miserable life. Nga naman, nagpatigbabaw ang imong pagka-indiferente, mura kag bahin sa lawas nga wa na mulihok. Unsay tawagan ang bahin sa lawas nga di na mulihok? Paralyzed. Katapusang lingi sa imong tupad, ingna gusto kang ma-paralyze, ingna kano. Why di gusto pero kanang wa mulingi, tanawa ang liog mura nag na paralyze, di ba? Wa man mulingi, kaklaro amo nang paligi-lingi unta mo to testing ba paralyzed ta ba dili ana kay lisod kay mag-ana na lang ta. Nya iniglingi mutuyok lang tibok lawas, ayaw da pabuta malingi-lingi sa tas tong kauban sa kinabuhi, mutan-aw tas atong mga silingan kung unsay ilang kahimtang, nalipay pa ba sila nato o naguol na. Kanang imong pagparking diha sa daan nga public road, na ani mo giparking imong sakyanan, nya naa pagid gihabol-habulan pag nimo,
anha pagyud mo magwasing hangtod ang maagi nga mga motor hatod sa mga bata mapiksa na lang hinuon anang pasirit ninyong tubig purti ng basaa diha sa simento mga dapsot na lang ng mag-agi nalipay pa kang imong katilingban anang imong gibuhat kana ba lingi-lingi sad ba kanang imong mga iro wa nimo hikti na nagapasad sa daan pila nakabuk motor ang nangatumba tungod anang iro pila nakabuok napaakan usahay mo sangko pa dinhig pangayo in town ang napaakas iro ngayo pa nang para injection anang rabies kay wa na tagay dito sa health center kabuang pagdaang ato sa asa na nato dadon para pa-injeksyonan tungod anang mga iro nga binuhian no nalipay pa kay mo si katao wa pa nailabot sa gipasad-pasad nga hugaw mga iro binuhian manood pa din sa atong nataran sa atong simbahan anha pagid diha magbilin silang mga hugaw nalipay pa ka ang imong silingan ana kana ba lingi-lingi sad ba ayaw paralyze nga indifferente kay kada bahala mo dia masugat naghapon ako nasugatan ga angkas og motor labing kayo manag-uyab pinagakos gyud ang babae diri sa laki niya ang laki mo itig kana ganing tigtunol sa katong lansones ba to o rambutan ba to ilang gikaon samtang nagdagan ang motor niya kada kaon labay sa karsada ang panit kada kaon labay sa karsada labing kay silang duha pero ang karsada gihimo nilang basurahan kaingon lagi ta may ratag makras dito sa unahan awa sa kong ingon anak pero nakaingon lang ko ba wa is la kahibaw nga ang karsada di na basurahan di ba mao na makamaon tatang mulingi-lingi o kamaon tatang mohigugma sige manindog na ta mga mahigugmaon